Yo, what's up mga kadonat? Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan Gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawa. Karon magsugod nami sa kwan. Pani video ay isa to. Panibaya video. Part 2. Lemon challenge. Dili. Walang tatawa challenge part 2. Coming at you with supersonic speed. Sa dulo na dito ko, wala pang mag-aasikaso. Hoy, Oh, sir. Strike one. Tanya. Your sir. Ang Tanya. Tanya. Vlogger sad. Vlogger sa Tamuno. Ako lang ibutang yung kwan din niya. Channel. Channel. Subscribe siya. Kay Kay. Yaning Banana is also Smile. Slide. Oy, bawal. Sino ikaw? Sige kilig. Wow! Oh. Lolo. Ano kayo may bago? Nan. Ahora directly yan eh. Hindi ka mukha ko. Look. Tumunggo. Akala. Ala! Magat na yung Itsa. Asa man to? Imo mong gikunuski? Mayroon. Ito si Fidelix. Sa karating lang sa bahay. Si Puski. Oy, ipakita. Oy, sasawa kita. Punan yung buwan. Ikot ako. Unang Potential drop. sandig. Pagkamagla ka ba? Sige. Ito si Boy. Sige. Sama-sama laway. Pwede na sa sus, bigyan na yun. Ay, ako lumit. Loy makikuski. Hindi po kami magkasama po. Dahil ibalik na po kami kasama ko nung matagal na. Tulog ka na ba sa karating lang sa bahay? Palamig ka muna. Kahit saan harap mo muna sa Dilit. Uy, dali ka mo agad ang dilit. Kakatawa lang sa bitaw ko. Lay na. Ay, pakita mo to. Kumukatawa mo. Ay, magkapon ba? Ay, padul. Dilit ka mo. Ang video ba kayo? Kaon. Oh. No. Popo kay wag kita. Nga ka na sa... Ay, padul. Pidilit. Padul. Pidilit. Sa- Oo. Sus, dilit. Kumukha na padol lang daw sa camera. Sabak, Fidelis, sabak. Yan na. Sabak ba? Sana al gwapo. Ay, Sabak. Padul ito. Ay, pati talagang Pilipino. Isang dalagang walang pera. Uy. May nagamay kiko. Ay, gamay kiko. Like Fidelis. Ano? Yeah. 1, 2, 3, go. Isang dalagang Pilipina. Ooh. Isang Oh, bar. grabe. Uy, pakita. Nipik ba? Nipik. Bangkok. Mana. Asa na nego? Wala. Kaya mo to. Sino ito? Apa ba desi? Tayo mo. Apa na nego?
Kung siyong tanito, naanak na ni Limon. Di man, no? Kunanan. Pakita ba? Idol. Unfair. Unfair. Luy na, matabon lang sa kamot. Palamig ka muna. Naslaman na biya ko ang... Milak yun. Uy, sib lagi. Si Usaw na Isi way. baski. Ahem. Lahat lima. Nay? Oh yes, finally. Oy. Okay. Isiptan niya. Isiptan niya. So, Usaw ko laway. Padol. Ah. Oo. Ayaw. Tanong. Dali wa kayo mag- Ayaw. Leche. Ayaw. Buling, say buling. Parang may bislit. Uy, mapiyo. Kailangan. Mananggar. Manggar ka. Hindi ko na pa na yun. Babaw. Ala! Galing. Wow. Malilin. Mawa lang tingin. Dolin. Aslam juga siya. Dili. Kamu dili. Mula ragon. Kulbaan ko. Ito bang kamera? Uy, tago na. Liguro tayo. Oh, no. No. Pigan oh. Ayaw mo pag ikaw. Uy. Uy, sige. Ay, ano ba yun? Sipo. Si makapagal, ano na. Ito kuya, taga. Umaywa. Gumuyo na lang. Pagdala na ninyo. Hello, baka na. No, mura kuangan pa ma. Gahe kayo. Gumaya Tarmi kayo. lima. Uy, Lin, ay, pakita, Lin. Ano ba? Pakita, Lin, ay, mapia. Ay, gulak. Aslo, may lakay. Padolo, Lin. Ano gusto mo na? Ano sinabi mo? Ulitin mo nga, Rashay. Oh, give birthday. Nice ka. Sanad, luyo na. Tuba. Dalagang Pilipino. Atubang. Di ko kaabot eh. Hindi pwede kasi nasa may sakit eh. Hindi pwede kasi may Saan ang sister mo? sa bahay po. Ma'am, siya naman pala talaga may-ari. Anong gusto niyo mangyari? What would it take for you to give it back to them? Ano pong kailangan nilang gawin? Ibalik na lang po lahat po ng mga naging serbisyo ko po sa aso po. Ano po yung mga service halimbawa? Pagpakain po ng dog food po. Ano po? Oy, kanya. Pagpapagamot po sa doktor. Mga magkano po yan sa tansya ninyo? Sa ano po? Kasi magkano siguro hindi Nasa kulang 500,000 po. Kayo, Sabi niya, Paano ko nito? Bakit pera muna akong damit sa inyo?
Uy, uy. Oy, ah. Tawa na dito. Tawa na Katawan, ka. katawan. Uy, Kisoy, si Kirby na Duterte nag-wait to, na Duterte tawa to. Kami Patrick. Napaunuha. Bako. Ah, Julen. Ito ang lingkutan niya. Balik na sa drabi. Kita. Asa. Bili. Doon kayo. Pirma. Kaya mo, di mo katanong. Katong Chinese ang nanay ko Oh, man. ikaw man. Okay ka na. Tagal na ako. Nani. Oh my God. Gustong mag-grabe. Tara ba? Pakita. Pakita sa kamera. Oh. Sa ay. Lola. Iba. Oski. Tanong, ang lingkutan ko ba? Na magkuhan. Yang kamot matabunan. Ay, mo. Yang kamot matabunan. Ikaw mo tutubog. Iyan na ba? Iyan na ba? Oh, yun ako. Lingkot ko ano ba? Lapit. Streetball, sige. Street. Kung pare lang ba? Street to street. Transfer yan yung doha. Street beton. Streetball. Kasi sinabutan mo. Umaiwa. Stay with. Uy, sandig kay. Magaling ka sandig Ay, kay. iway sandig, may sandig, may sandig. Oh, litan niya ako. Kung sa bro, wag ka sandig din na din. Sandig ka na din. Huwag na ka parang sandig dito. Bili ay. Sandig Uy, apay, paradise yung sandig. Ana. Hello, grabe mo. Grabe mo. Kita niyo sa umama, oh, grabe. Sandig ka na. Wala di. Ayaw ko, ayaw lagi, ayaw lagi, ayaw Oh, lagi. tatago mo ako. Wala mo dira. Oy, loy na, oy, loy na. May sandigay, may sandigay. Papa, ate mo ko. Uy, kuan na, kuan na. Wala kasi ti Gilbert oy. Oh. Layo sa gate Paul. Oy, oy. SPG. Related SPG. No? Sana ko. Ito, saan ko ba yung glitch? Talagang sigay. Ay, tabunaw, tanya, tanya. Ay, tabunaw. Solid oh. Tanya tabon. No. Agalaw. Ayo. Amoy! Ito. Ay, basta nag-line ko na humok. Kataunan. Oh, no, nag-gulot na rin tanya. Gipakyaw. Nag-gulot na Wala na yung nabilin. Pero nagplato ha. Tanya na yung gulot. Doon na lang, doon na lang. Transfer yan ko. Ano yung phone mo? Nani? Ano? Sabi ba? Kuya, kapag kita ng dealer si Patrio. Bert, dali Bert. Kasi matanawon pa din na nagkwan. Kapag ino. Uwi na na mo.
Ipasa. Wala yung time guys. Titit na. Titit na. Titit na guys. So we need to hold that. Guys, mga katawan, kung walang tatawa challenge part 2, wala kayo nangatawa. Sila Patrick, o sila Kervin, o si Patrick, wala ni katawa. Wala sila nagkatawa, takay. So, and then, Wala sila nagkatawa. Karon nagkuhan mig duha ka buk limon sa. Duha ka limon para usa ka limon para tagsaan namo, tagsaan or basta balik-balik ka ng individual. Basta mo na. Eh wala man sila kan siya kayo. Yan si samintang niya kay tang niya. Tan sa samintang niya kay kanang 19 post na kita rin takyot. Nasa? So, ngayon na. Yun so yun, magnanad siya sa limon, wala ka siya reaction kay naiyang, you know, basta ka ng, iyang, kanang suna, kanang ehem, basta ka ng ehem niya, kanang ehem. Daga naman, nalito ko min. Ito ko, mo ka na, uy, kibutang ka sin, wala butang eh. Uy, magpapiyamang men, uy, butang ka sin. Ano naman na, Patrick ka. Uy, Wala. Pagtilaw niya ba? nalaga sila. Kato sila ka, wala kay lingaw kay, libog kay dako. Mga dagko man eh. Naman yung mga dagko doon kabuok. Mo ni katong wa na nga. so katong kanitan niya, tong white ninitan niya, white channel, ako lang ibutang sa description o Kani sa mga dagko ba? Yun namin. Mga dagko. Ayo pick up al. Di man, kita matanan. Ay, kita na din. O sa pangunti, individual nga limon. Buti yun na. Dungan ba? Dungan? Ayun. Wala. Ah. Da. Una? Gidit sa tuwan tanan. Asa pa? Gidit sa tuwan tanan. Para kayo. Yapo eh. Gipili mo. Ayaw, yan lang, ayun, yan lang. Dungan lang. Dungan. Gipili mo sa gawin. Balik pati. Ito ang gina ko tanan para di ko. Klaro kayo ba? Linadukan. Ako kayo. Dali, uy. Wala, pili mo inyo. Uy, bala mo. Tanya, kanya mo kay murag. Amo gagmay ni mas lang pa. Oh. Grabe. Ay, may mo Oy, kay ako ni... Ihim. Ay, sorry. Kaya nawahi. Ay, kapita, uy. Kaya nawahi. Ay, dali. Bati, oo. Dali, Lin. Opo, ganda ko talaga. Yo, pa. Thanks you, Bart. Lugi. Di jud mo taas mo kayo. Dako, men. Kamu is gugoy. Okay guys, 1 2 3 0. Oh, lain na. Hindi. Ay, pakita sa thumbnail. Tamdel. Ay, takot, sige. Di mo kita ang bata. Ay, dali, tanya. Si Uski ba? Di mo kita. Dali. 1 2 3 go. Ipakita ko nulin. Dali, dali. Ya, upo gani. Take. 1, 2, 3, go. Manoy? Ipalayo ka sa drama, ikaw ako. Lolo. No? Drama. Wawit na. Ginagawa mo. Ay! Oy, Sibo. Isigo. Ako, be. Bakit ka? Ito lang. Pe. May aslong ako. Yay! Ako mga lemon. Gugoy. Inom na mag-mountain dew ngayon. Lami mo di kilo limon. Ale. Ay, ang kita duga. NANI?! Duga o silpo. Bito nga ka na ba? Ika magabe. Hindi, sa duga. Ay ka ni ba? Ano yung tubig? Ikato ba? Ganyan. Tanaw ka na, Jog. Ipakita kami ka. Oo, kani guys, kani ikato niya. Uy ka na, no? Imam na giduan. Na.
3, 2, 1. Put na. Okay lang, hindi na. No, dito sa sila. Malagay sa'yo, di mo kontento gusto. So, ikaw Do. lemon sa taas na laing nga lemon. Oh, ano doon? Di man to, iyam. Asawa man to na ako. Savage. Manyak. Umaywa. Lagi, haw, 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 haw. Haw, di ba? Kita yung kamay mo. Ngas ka. Wala. Oo, talaga. Uyuki. Oh, Yoski. Ay, ba, malingkod namin. Makita siya ba mo? Ito, baday, ganun. Mutanaw na mga siya. Mama, support mo eh. Support. Hi, mama. Mama, juga pidilit. Ay, mama. O, ikaw. Ikaw. Hi, mama. Shoutout sa mama nga. Mama! Mama. Mama, nanakos TV. Joke. Hello. Mama. Lagpong. Sa mga na to. O, mga na to. Si, Ano to? among Sabahan na special to. guest niya, si Tanya. Tanya. Support. Wala YouTube. may special guest. Her YouTube channel. 60 pa silpon sa. Dahil kay kachat, ilag ni mga dagang kay kachat. Oo, juga yun. Sa mga fame ba? Sa mga fame ba, 94 subscriber mo, lagi na siya. Wala, lain pa. Gilbert ito. G. Gilbert Gaming. Bye-bye. Pita, kung ganun magdagan nga video, kaya nang subscribe niya. Para ma-update mo ang bell, para na mo po kung Subscribe. Bell pa, ngayon pa. Ang channel. Ha, joke. Request mo. Ito. Request mo, lain nga challenge, guys. Basta ilan lang ka ng kuhan. Comment below. Oh, okay. Patay. So, guys, ano guys? see ya. Thank you for watching. Thank you for watching. Hope you enjoy. Thank you for watching. Don't forget to like and Mga subscribe. Hope you enjoy. Bye-bye. Bawang magkakalaban pag nagtataya-tayaan pero sing tamis ng candy pag nagkakasal-kasalan.